Usa ko nga nagpasalamat sa ato ang mahal na inahan sa probinsya, Gobernador Ibon Ronya Cagas, sa iyang kapikas kinabuhi si Sir Mark Cagas, na kini dako kay ni katabang labi na gyud sa mga bata sa among eskwelahan kay kulang yun mga pipes para makaabot ang tubig sa eskwelahan. Pero siguro okay na ni sa eskwelahan, makatubig na yun, hindi na maglisod ang ato ang mga kabataan. Nagkakayong salamat, Gobernador Ibon. Unang-una sa tanan, akong ikasulti, among ipaabot sa tibok Barangay Panaglib nga kinasingkasing namong pagpasalamat ngadto sa tumalangdon nga gobernador, si Gobernador Ibon Cagas, tungod sa iyang gihatag, tungod sa mga programa nga diin makatabang sa mga katawhan. Labi na ani karon nga gitagaan mi og P5 sa Barangay Panaglib para masulbad ang problema sa among tubig dito sa among Purok 1 hangtod sa 3. Una, kaya na kong pasalamat sa ito ang inahan sa probinsya nga mo si Gobernador Ibon Ronya Cagas, labanan siyang kapikas sa kinabuhi, si Sir Mark Cagas, walay puas kapag tabang sa katawhan aron masulbad ang mga problema nga dugay na po namong pangandoy nga masulbad labi na gyud sa amuang barangay, sa Barangay Waterfall. In behalf sa katawhan sa Barangay Waterfall, labanan sa kuang mga supportive po tayo nga council, dako jud kay namong pasalamat ang amuang mga problema karon nangatubag na o nasulbad na gyud among problema. Kana na lang sa manyag kabuntagon sa tuang tanan.